Yamog. Yamog do. Tanong ko do. Ha? Ting. Tanong ko. Tanong ko. Ha? Doon. Ha? Tayo yung mga bata hakot bato deh. Ah, pa mga bata hakot bato kita ni mata para matuog balik. Ipatiting ba kay? Ingo na mama sus. Limutan mo titing. Pag isiting, iba ya sus. Bugatan ni ko tama. Bangon ta. Si taglubog mo. Luya ta. Di ka na imong kota mo kitaan. Mo taguan. Oh, git. May mga bata ay kumaon ng hitag karto ba. Bugatan ni ta. Anong guno? Init gugud. Sa dudong oy. Ah, kapa ko. Aw mabuhi ini dira. Sino ba? Na ba? Oh. Yo, what's up? May buntag sa tanan di mga. Another day, another life, another blessing na sa karon mga katambay. Kay kana ta? January 21 no, so karon nami tukar sa Libertad kay murag pista nito dispiras ba. So karon tang Domingo maabot sinulog Martigra na unta nya. Wa may sinulog kay kuan. Kung daning Omicron. So pag last Domingo na no, na may tukar pa dito sa OMG sinulog sa Oh My Girls. So anong karmi dito? Ya, na ako'y video nga nabuhat gamay. Kay nalingaw ko dito sa among kabuang dito no. So inaot ko nga tanaw ninyo basi malingaw sad mo nya. Unya malakaw taan ninyo. Señor, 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 ¡Ope, señor! ¡Ope, señor! ¡Ope, señor! ¡Ta, ta, ta! ¡No te Tonight. Ah, saya. Sama mag-intro kau. Sama mag-intro. What's up mga ga? Natatuloy karon sa MG mga gan. We're going to have a sinulog party tonight. As for tonight, maghubog ta. Guba na kau. Kaya, abi pa ng artista to. Nagana yung mga video, yaway. Nana sa punya to. Oh. Oh. Señor. Ayaw makapus ko na to. Sisig. Lah. Ano ka rin? Kuan may kana outro. Outro, intro to ganyan. Oh, outro na. Oh. Goodbye mga ga, we are outro tonight. Mas
dala pisil. Tunay. Sodas mula din. Ito ay Lapay mas. may mas pag Kuranta ng bata. Yawa. Sam niyo ako makamida. Asa mata din. Sa kang nawa ni Tino. Tope mo daw. Tope mo. Lah, mga beepers oh. Yawa. Ha? Bisa ka sa kamlakaw, magbaon juga. Magbaon. Bulis ka ba? Oh. Gan. Bega? Ayaw. Pagbuwag sa. Nam kay plate eh. Na kay plate eh. Pagbuwag sa ta, sakay sa ko. Oo. Break sa ta, break. Sakay sa ko kay ako dabi sa piso. Ito ta tamayan na. Duyan ta. Ha? Kumaha din na day? Ako ay nagkon. Angat ka na mo gina yung kasakaya. Apa salah ko eh. Init udto na kayo. Ay, init pa. Dan sis pa ka dyan. Pabutong ka naman. Pulas na nga siya. Doon na may mga to sa mga tukar mga gano. Tudo ganyan ang barbershop kaya nagpatutpi ko sa bungot. Mag-replace kung may idea, nagpatutpi na ba daw ko? Ada din daghan. Duhar ka buhok. Daghan yapon more than one man. ang kuan day katong lawat na katong gikuan gihipos gahapon og labay mong mama ako kang butang lawat ra na. Kira. Hairpol. Gawa sudlay. Kato dahil sa muntok ka mga gano. Dili sa Oh My Girls eh. Oh My Grill tang no. Located sa kan kilid sa Marialina no. O yun mo gani Oh My Grill. Oh My Girls tong isulti. Ato na pa mga lalakad na sa meron kay kuan. Guba ang service. Nito eh. Paabot na namin sa kuan. Service, where are you? We're fine. Sangay. Amo na ni. Adra siray. Tabang ay. Tabang ba? Namiya sa kwadro ngayon. Sino ngayon? Pwede ka makapanami na ito ngayon. Iyo. Yoy, na ina layo. Kalisugan na sila layo. Maglain nyo. Patay. Magdala yung driver yun. Putangan. Okay na ka diya, Ting. Ren, okay na ka diya. Putangan. Sige. Tahos. Madali kay ka na. Hindi lang in town. Hindi na lagi. Driver ko na dirap taon na yoyo eh. Yoy, na layo. Wala. Tatay, puputaro ka. Taka ni. Yawa ni mga ga. Murag mahala. Put. Bangking. Nay lang kay. Murag manahog kami dire. Gila nang lawas eh. Sukaon ko. Luy, bukan yung gusto natin. Ampot kami dire mga ga. Karang guro meron taon-taon. It's a prank lang tanan eh. Ingon sa nagpatupi bago ako. Patupi ba ako? Bungot. Okay. Oh, mo na siya. Tabunan. Yabag na ikanting na eh. Dada. Yabag na ini kubo sa bote. Ay mo bang real talk eh. Literal naman. Diya was mong buhok eh. Murag Lion King. Abi nang patupi ka ko. Ha? Patupi ba to? Saling bro. Yawa. What's up?
Ready kayo ka dia? Sa kinit ba? Oh, ako. Yeah. Viva! Viva! Viva Pitinyo! Wala. Sakit ang hawak. Sakit ang hawak ni Guwang. Si Guwang ka dahil. Hawak ni Guwang. Kuya Uwoy, wala katong si Tony Parker eh. Peter Parker eh. Ito na daan sa Spider-Man ba? Color religious. Black Spider-Man. Nag-red Spider-Man. Payon sa mga. Hoy! Ikaw, ito yung nagdaan sa bleed. Gusto video kita itong bleed. Ah, the whiskey snipes. Oh. Umuha ko. Vampires ba? Sir, ang sakyanan mo, naplatan pa ko no? Ha? Naplatan mo ang sakyanan. Kaya, dugay-dugay pa ko no, kaya ngita, vulcanizing. Ay, hindi na ba? Oo, ano ba? Masabok. Kapit may mahayang gani hoy. Ano ang mamahayan? Ah. Ang matibag nila, bakit mas ka nagigit ang ano? Ano itong ligid niya? Para sa itong batangki. Guba pa kalsada mo. Ah, bala na. Bakit itong ligid? Ah, bitaw. Bitaw. Sakto. Mr. Buko! Mr. Buko! Ah! Kubuhay! Buwa mo siya, girl. Props! Baldi-baldi ko. Baldi-baldi ko ng props. Mga props. Dali rin ka sa kajik sa. Matig ka no? O, tayo sikreto sa pagsaka. Ano na, lubot to? Ano? Pinutra na mo lubot para musaka ba? Abdi kayo. Oh, ibida na ka oh. Shout out Pirmi oh. Bauray! Bawal kayo! Bawal kayo! Gusto niyo bawal dragon? Mahangin! Go! Na! Bukid naman kayo ni! Yan kayo nagpapay sa akin. Nakakay tao? Ayaw po ngay. Pansin mo tatani mo eh. Okay naman kayo mga ka. Asa ka pa doon? Ala po doon! Sukod! Ay, mga ligo dito dagat iguman.
Gawa. Tugno kayo no. Ha! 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 Oy, ay kami. Tawag ito hinugtong. Mana magkalipang ang bangang ka, oh. Muna mas kailangan mayaman. Pai, ano ko sabi? Lain nag-joke ni Moy. Ma-hurt mo sa doy? Pangatag mo agoy! Mangatag dili kayo manginsulto. So talaga ka na mangatag. Manginsulto mga kausar ka absin na rin. Hindi ka tawanin. Ay, managid daw mga ga. Oh, mo ni mong biyabas ako kahurotoy kay gahay kay banga ka. Ha? Mausap man puro magbato. Hilaw kayo gyata sa buwang. May masulti ni mo man na. Kapoy eh. Di lang ngawon sa tatron. Kung wala may manok karog libertad, di ko kakaon sa burger ni Binsoy. Shout out eh. North Not classic. North Classic. Basta burger ni Binsoy. Sino man nga lang? RC na nila, RC Calls. Prince and Cherry. Chambord. Yan sa masulti mo sa burger ni Binsoy, kuwangan. Bo. Baho. Kungkuwang. Murag. Nagalambate murag. Ano? Ano? Burger ni Bensoy. Ano? Itlog ni Bensoy. Sado. Mula ko bata nga nakaigit to eh. Nagalambate mo yun is. Nakano yun. Lami ka, lami. Grabe ka kumaon, Gaw. Gaw, Yodge. Grabe ka kumaon. Di mo ni. Ha? Binsoy. La, manay. Kaon naman, Gaw. Di man talent ang gingon, Gaw. Manay. Ninood man sad kasad. Manay, mana. Ha? Di ba ang kuwangan? Papaak ba yun? Kita lang yung paak na ay. Dinaw ko. Busog na ko. Ikaw din. Daro. Jonel. Padugay pa, huy. Uy, baunan na yun. Ikaw, mabulos na, huy. Yo, wait, bonan na ka. Baho no? Baho gitu. Baho kayo no? Baho. Pag-usara po rin. Ay, buhat ito ka burger. Ate Angel's Burger, bisa tag-upat imong kanon. Berato na no? Ay, muli na ta? Asa ba gigo? Yo, maglakaw naman ya. Tikon no. Net, maglakaw naman ya. Ay, sabay dungan to. Kabang sa tukak ko tong instrumento. Ah. Unsa na? Hoy, dikasan ka. Ah, grabe ya. Why, bau na yoy. Tama na. Baon man. Ligo na ay. So, naulin ako sumbalay mga ano. Nagabian may guli mga ga kay kuan happy to upload dito sa piso wifi no. So, dugay kasi na-upload. Hina internet so nagabian na alas 6 na so mo siya tanang karong adlaw mga ano, pretty tits yung tanan pit senior. Naot ko nga nalingaw mo rong adlaw no, naot ko magkita patag balik sa kong YouTube channel no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe no. So, naot ko nga magkita-kita tanyo pero mga ga di mo mapulaan. So for today, Ganoy TV and out. Bye-bye!